Karon adlaw sa Biyernes sa ikawalo nga semana sulod sa tuig. Batakang panginahanglan sa tawo nga siya nahisakop. Buot kitang masayod kun asa kita mahisakop, nga kita kabahin ni anang usa ka butang nga mas dako pa sa atong kaugalingon. Ang balaang kasulatan ug ang tradisyon napuno og mga sugilanon sa atong mga kabanay sa pagtuo. Ang basahon ni Sirach nga maoy unang pagbasa karon nagsaysay sa daghang mga kapitulo sa mga kinabuhi sa atong katigulangan sa pagtuo sama sa gibuhat sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Ang ubang mga basahon sa karaan ug sa bag-ong kasabutan napuno usab og mga sugilanon sa mga makasasala ug sa mga bayani, sa mga dagkong pangulo ug sa mga ubos nga makililimos nga nagmatuohon sa pagpuyo sa tibuok nilang kinabuhi. Ang kasaysayan nag-asoy og kalibuan ka mga santos nga nagkinabuhi ni anang hiya sa ingon nahimo silang sumbanan alang kanato. Matag usa kanato adunay papel nga pagabuhaton dinhi niining dakong kasaysayan sa simbahan nga puy-an ang atong pagtuo diha sa atong pakigrelasyon sa Dios ug sa iyang katawhan. Pamalandong. Unsa man ang papel nga ako gitawag sa Dios nga akong pagabuhaton? Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Busa daygon ta karon ang mga tawo nga Diosnon ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan. Adunay uban nga wala handuma, ingon ug wala gayud sila magpuyo niining kinabuhia, nga nangamatay og hikalimtan, sila ug ang ilang mga anak sunod kanila. Apan daygon ta kining Diosnon nga mga tawo, kansang matarong nga mga binuhatan wala gayud hikalimti. Ang ilang kabantog magpadayon ngadto sa ilang mga kaliwat ug mao kini ang ilang sulundon. Ang ilang mga kaliwat magpadayon sa pag-amping sa kasabutan ug sa kanunay maghimo niini tungod sa gihimo sa ilang mga katigulangan. Ang laray sa ilang banay magpadayon hangtod sa hangtod ug ang ilang kabantog dili gayud mapala. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdayeg diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat, pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin, paawita sila og pagdayeg ngadto kaniya dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya og kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdayeg sa Dios maanaa unta sa ilang mga tutunlan, mao kini ang himaya sa tanang mga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Misulod si Jesus sa Jerusalem, unya miadto sa templo ug mitan-aw sa mga butang niini, apan kay hapon naman
Miadto siya sa Betania, kinuyugan na sa napulog duha ka tinun-an. Sa sunod nga adlaw, samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoyng igera nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang hikaplagan kay dili pa man bunga. Miingon si Jesus sa igera, "Sukad karon, wala nay makakaon sa imong bunga." Ug nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanan nga namalit ug namaligya didto. Gitikwang niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa mga namaligyag sa lampati. Ug wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa tugkaran sa templo. Unya gitudloan niya ang mga tawo. Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, "Paganganlan ang akong balay ug balay sa pag-ampo alang sa tanang mga tawo. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Hesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulun-an ang tibuok panon sa mga tawo. Sa pagkasawumsum na, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya sa syudad. Sayo sa pagkabuntag, samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igera. Kini nalaya na gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Ug nahinumdum si Pedro sa pagtunglo ni Jesus sa kahoyng igera ug siya miingon kaniya, "Magtutudlo, tan-awa ra, namatay ang kahoyng igera nga imong gitunglo." Miingon si Jesus kanila, "Timan-i kini, kun kamo may pagtuo sa Dios, makasugo kamo niining bungtura. Maalsa ka ug layat ngadto sa dagat. Kun kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing, kun dili nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini, mag-ingon ako kaninyo nga kun kamo mag-ampo ug mangayo og usa ka butang, tuohi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron pag-ampo, kun aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya, aron ang inyong amahan nga atoa sa langit, mupasaylo usab kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.